Assalamualaikum, mapiagawa Sandra Kano. Gupupang ni tano sa iko Allah alawon tano mapipiyas sa iko mga darpatano. Imanto agawain absurip tano sa ginama kaniugan san gusa ginama kilid sa nakalasan. Madaya suplala kaun tano karyaon apa na nga para kadayaan sumaron niyan yugo tigo kiriksan na pakip ka maisan yang una digito no iteroseran. Katanap kawatanan tano dan nasagadan tano sumakaywa madang kumbarang-barang sana mga pamumulan. Katawan yun din gira si isa bukid ilubod kabuso nga pamumulan ka udi na suudihan na pagtudno to. Guigira mambu alin limpiwan ka sudi dal makanyugan ka kap kupres ka napkirak suto sap kalimpiwan ka napkalap kala dan taman sa siko mga pdaragon na ayang kapman kap penggunaan suungan niya. Nakanabatan tumadakal sa mga pamumulansan ka ibukilay saya na mga niyug. Kagi ko si itano sa walay na miya pekit tano sumong tano ko na mga tekalaon kamiya kapiya-piyar uso biyugo miya kapiya-piyar uso ndo na kilay nga so mga palaw sa sikawe go kilay nga so mga alog gu madakla kayo nagiyap yan nagidan tanwaya kagi ilalandro gu sa mga kilikilitsan na ana mga bentongon gu pendayam yada suka mo adebong gira pa mula na pagtuso mga adebong nagibo ka kilid ka sana may katungan sa pelten ka adebong udi na bedak gira pagunga subedak kata nagina kilidalalan na nasagidan tanuro na kayo arabanos na banda digito no naungan yan nasagina na ubay niya na ana pa mula no na mga loyan na nabatanurong gu kan nabatanor katan adaman na mga papaya na depon kaloto ay banda gu penayam yunga niya kabubawan na miyunga din matiyan na kapuro din taman sa piya susuko na diyum kakawa. Sa ginanaubay niya na mga pamumulano na dan dumatayod lumumpi ukirikon kamalo marimang. Niya mangunga din sa mga utanon taman sa ginakabarbarak na miya gubarubar din. Matagtanubo siya gada nagya mga pamumula na miyo kita nuron din kay miya karaniran ni kulalan kasi buko kilikili diyan. Mga ngungudap na ungan yan na nadap kaloto ya may na nakakaloto anak na papanok. Masya Allah. Apya may ito na di ka di makasid ka pya sibu ko mga papanok. Gisaw na daw nga niya mga baru-barbo. Kira lagi din na nasiyo minaputaan niya pagubod niya na ginombus siya nga pelte niya. Kaya di na napago nga kaginan ni kawiyag-uyag yan nakapagubaru-barbo. Mas mapuraya di gito anaw nga niyan bandi ni mas miyaw na mato. Na mapia sumusim tano iman to kamarante swalungan. Nakataya sa ubay niya na loya na malumadakal gumalumadakal nga. Nitibaya aloya gyasok butuan ni ransate de kamya kaloya-loya. Napalpas tanod na nga penaros tano na melay tano bunso kaya wera na kayo rante. Amyo kita noron sa dikete na daw nga niyan kaubaru-barbo. Ino lagi dubaanan miya tuwar kay no makaiiga banda niya damak na suraon niyan. Kay sa miya nga ipo sa gawi na madakla mga bagyo miya mangukit, mga bubagrawran gusto iyan na malo mga bubagar na ginan bandanan minirampat. Alhamdulillah kag naba na miya nga bibinasa si ko mga darpatano miya managad so mga bagyo miya manguran sa mga bubagar go malumang bumiya number sa mga bubagar na o gaid na da miya binasa sa iko mga darpatano. Alhamdulillah gito mi panalamat tano sa iko kadnan tano nakatan miya kato tano ron sa ungan niya na duty man na miya kato kapakay na napamulaan o di na pero nga magtukman si Roman di ak bukatawan ko pakay sked so kayo niyan kay madakla pamumula na kapakay nga ipsked so kayo niyan na magto nakatan lepas tano kateros tano kusungan tano na magaan tano ron din makauma si ibu sa kilid sa namiya kamatanon kusungan tano na miya kapiapiasan so musim gumya kapiapia sundo gumya karanti-ranti suwalungan kakinig ka sumangaw niya papanok gupo makanag ka pansap kuku amanok banda materam kada walaysan papiasan so kada kakinig ka apmbrak lumilintad sanso pamakinigan. Si isa sa balaroon na admambu ang mga ingadon. Ugay na miya kawatawatan kapag yan na alug. Matagtanubok ka lang kaw kada tanusan makaso. Nakataya miya kaw matano kusungan tanawaan ng mga tikalaon na pangwatan ron daan. Adam pa na tambay doon na niyog na deran din trampat sa kaya kupra sirang kaya daan na nansaod kami to din. Malutanok ka mamala sa kaplela kawatano kamaluanan marimang nababud na mga ngabutsan. Inuigir aditano di surip na kailangan tano subutas ka protektado tano mambusa mga ngabut. Diatan paron sa poronan na bumadakliw nga kami ang gangod din so mga ungan niya nakatanubang ungan niya na kisalo no ubar-ubar pan ugay na nalamba ungan niya na demakalpas naron tanuron kuwa kagi maluon madaya nakatan miya kakwatanuron sa sawaro na gina na miya kasumsmanan kanaba panubaginan sumiya kadakdak liud gina ni miya kwatanuron kay gina ni tamparon sa kilid gina ni kakawatanuron katanuita dunian malumang bumadakliw nga ugay na ditanuron pakaraw surip ka kagi malumarim kanabay ni istidip ka daya kaya bukap ka daya say nagirami ko prasiran kay giina kilid na malu akalasan ginanap kilay tano sa nama kayo na ginanakalasananan gumya kadaldalang panana na alog na makatana karo sa bubabuban analawas sa iguna na mga sdaon nagira mabuos mo sa ginanalawas sa igsan an mga matutunduala lanon kasiempre nabakasan pakasong gaga ano di ka makokit kulalanon kami kadaldal manana alog na makatana karo sa buba nakapakayip manar ukap man sumong sa ginana sa balasan na ingad nakatan malutanusan buba na santano bubudin pagran sa ginana itaduan niyog mapiasan susam-sambrando agus walungan na tanto kumya
karante-rante. Sabab ko kapiyaw mo simtanoy man to namya kaliwaliwanag sumbo balibtasan sabab ko karanti uwalungan. Alo tano sa dumika kaamay-amay na baling tano asar bu amin ibental tano sumapya sana view. Gu asar bu amya kakwa tano sa ginanaw nga atikala sa waro bubod na kinuha tano ron. Na asar bu amya ka-relax tano gu amya kadikatano sa damang ate na baling tano. Malusili dagyas yung wan tano nakatanto kidigin tanoanan. Dalalan saya na kay rinirikan ni Ranaya namya kadaya. Namya katakadagit tano namya matano sulalan ang baling tano din. Madaya sulalan saya gyaso inukitan tano kagiya na amay na sigidan tano busuan ng mga pamumulanot. Kanabay ni mawatan di boya kete napkaw matano. Kata namya kaw matano kuha ng mga pamumulanot sa kilitsan na san matatago susiyagidan tano kagiya ang mga luya. May nang katano maluanan mari magkakatanaan ng mga roroniro na kayo ako kulako sana mga utan. Siko kaplela kaw tano na pagilayin tano sumiyaro po tano ako nga utan. Ginan nabay ni pumula kapag tubuin ni ko mga kilida kalasan. Gina kumatano kayo na madanganan miyunganan sa gilas tao lanulan. Nagira amya mangunga sumadang na dingan kailangan ni baka pumasa sa madang adnaw nga sa namadang. Nabap manubak yaw nga niya na sa gilas tao lanulan. Si ibu sa giamya nga iupo sa lanulan. Kataya si agadan tano pinagiya kayo wabayuba sa nga niya na sa waro. Ito pinabayuba si Ranaya dapan makala. Si agadan tano buaya sa kapambaling tano. Kinabayran na ng piyamula kamatagbunan mitu. Katam na mga pamumula ni Ransanak na ba madakal. Katam no kayo wamangga ginan supiyang waan tano sa nga inakukyaw nga niyan sa giya miyay post. Malumang bumadakal so inungan yan sa giya may post na kami kapuro-puro babup suku Nakatanam ya kaw matano sa walay da bumatiso inilalakaw tano na miya kaw matano bu sa walay kay kinabamambutan tumawatan so siyong wantano. Nagyuto saya butaman.